Ana sa sobra 40 ka mga batan-ong lalaki ug babae nga giingong rugby boys o girls gipang rescue sa mga personahe sa Cagayan de Oro City Police Office. Ani ang report. Pinasikad sa hiniusang puwersa sa Cagayan de Oro City Police Office uban ang City Social Welfare and Development Department sa LGU na rescue ang ara sa kapin 40 ka mga minor de edad nga giingong rugby boys o girls. Sumala pa nga nalambigit kuno ang mga minor de edad sa nagkadaiyang krimen. Sagad kanila anaa nagtago-tago sa ilawom sa mga dagkong tulay sa dakbayan. Ni-sustain kini nga rescue operation kay aron matagal pagtagad ning libod suroy nga mga minor de edad ug kini sila alang pagpagpakgang sa ilang mga dili maayo nga binuhatan diri sa atong dakbayan. Sa mong operasyon, positibong nakuha sa otoridad ang mga giingong solvent nga ana sa nagkadaiyang container nga mo'y ginagamit nila una muhim og krimen. Giturn over na ang mga minor de edad sa DSWD para sa saktong disposisyon ug intervention. Nanawagan sab ang kapulisan sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga anak nga dili masulod sa mga susamang bisyo aron malayo sa kadautan. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.